Please subscribe. This is Lex Finoblog. Handumanan so sa kaawi. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joseph. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Got to Believe in Magic. Finding out too late. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga General Santos City ang atong tatampo nagdasangan nga Joseph. Ano? Niyatag siya og sing-sing si girl. Oy, pagana na yung TV, be? Nahibaw mong naibata nga nagtanaw din oh. Ma, ganan na din na. Basta ganan ka sa girl kay matag kag sing-sing. Oh, ha? Ikaw, gidnak. Bata pa ka. Dili pa ka makasabot, anak. Kalimti na to, okay? Ang bata, angay anak nila mag-study ra gid na o mag-play ra gyud. Ma, Hey, bebe. Kuha atong bag nimo og atong tan-awon kun wa ba kay assignment nga gihatag si teacher nimo. ala si Mayan. Ibog ka ni Marian, no? Ibog siya ni Marian. Ay, kung sabal ko eh. Tugan di kay, ibog ka ni Marian, no? Mo din na sige kag tanaw. Gwapa man gud si Mayan. Unsay imo dodong? Tagpilan sing-sing ti. Tag-uso. Kinalamping ka ka ti. Yatak ko ning Mayan. Ha? Ako na ni? Oh, Anong imo makong gihatagan, ani? kanan man ko nimo. Ha? Dawatan na lang ko. Ako Mayan ang gipalit para nimo. Okay, thank you. Akong iuli nimo. Ha? Ano man? Ingon man akong mami, dili ko na kumadawat og bisan unsa nga imong ihatag nako kay badaw. Bata pa ko no ta. Mayan. Ingon sad akong mami, dili ko na kapaduolon nako. Ha? Di ka na si Mayan ako, ma. Nak, baby pa man gud mo. 5 years old pa ko ka. Di ba niingon man ko nimo nga bawal pa na ninyo kay mga bata pa mo? Tingali kung managko na mo. Wata kay baw. Basin og si Lord may mangitag paagi para makakita mo balik. Ma. Kinsabay magtuunak no nga. Sa edad nga 25 anyos, naa kay motoshop din sa tong dapit. Lagi ma. Bisan ako ma, wasa ko magdahong nga makatukod day ko ingon ining negosyo karon. Kana tungod kay kugihan ka, anak. Nahibaw kag unsa nalay kuwang nimo? Unsa man ma?
Asawa na lang. Nanasad. Ikaw, gid ma. Kay tinuod bitaw. Kaya naman gid kaayo nimo kay makabuhi naman kag pamilya. Mas maayo gani unta nga naa kay anak sa imong pangidaron karon. Aron pohon kun mudako ning imong anak aw mura ra mo barkada. Muabot ra na, ma. Excuse me, pwede ko magpa-assist ako sa kinan? Marian? Nakaila ka na ako? Nalimot na ka na ko, ha? Ako bitaw ni, si Joseph. Katabang nihatag ni mog sing-sing pag kinder to na to. Pero imong giuli kay kasabaan kasi mong mami. Ay, hala! Ikaw din eh? Uy, kumusta? I'm happy to see you. Ingon man sa ko, ha? Ay, excuse ako sa tabagon. Hello, love? Oh, yes. Ako nag-text ni mo ang pangan sa motoshop. Ibili lang sa tingali ko ning akong sakyanan din ni. Wa mo andar og kalit, good. Okay, sige. Maghuwat lang ko ni mo din eh. Bye. I love you. Mayong pagbuminaw Joseph. sa Lex Pino Mayon to Blog. makita ni mo problema ning akong sakyanan. Uy, dako na ba kay kong nagasto ani pero magbalik-balik gud iyang sakit. Pila na ka, mekaniko ang nitan-aw ani, pero wag gihapon masulbad. Tingali magpailis na bag-o. No matter how I want to, pero mamugo ni first car nga gihatag sa akong late mom. Oh, hala. Ay, sorry, ha? Wag ko may baw nga, wala day mong mami. It's okay. Sige. Let's see kung kaya ba ni. Pero, I cannot sure ha nga, madali ni, since ningon man ka nga, pila na day ka mekaniko ang mitanaw ini. Asa man napita yung sakinan? Naa dito. Dali. Unya, kumusta man? Ha? Kumusta ma ba? Kamong Marian ba? Ha? Oh, waman na. Nag-stress-stress lang. Gamay. Nagkinamustahan lang. Ma. Ayaw ko tanawag yung anak, ma. Friends are me. Usa pa, naam siya uyab. Uy, mao ba? Ah, Uyab pa man kaha. amot lang, di so ko sure. Basta kay ba kung committed siya sa relasyon. Kay, makadungog mo ko ng nasi katawag. Mao ba? Ano gun, no? Gwapa ra bagyud bataa. Wa gyud mausab. Ma. Murag, di ba gini good condition imong sakyanan mo yan? Mao ba? Sige. Mag-taxi na lang ko. Oh, ha? Di ka kuhaan sa mong husband din eh. Husband ba, uy? Uyab ba to na ako, no? Pero karon ex na. What? Nga naman nagbuwag mo? Last week lang. Oh. Day nga, wala ko makabantay nga na imukuha ni mo din eh. Gusto ka, ihatod ka? Ha? Ay, ayaw na lang, uy. Okay na. Sige na, I insist. Thank you, ha, Joseph. So kind of you. You're welcome. Mariam, Ngano? pwede ko maya si mo number? Yeah, sure. Nganong dili man. Thank you ha, nga di gud ka mo balibad every time nga mang-invite ka nimo. Og thank you, sad nga permi ko nimong invite on. Pero, Joseph, can I ask? Yeah, sure. Asa man na? Diba, you always invite me to eat out or sometimes maki-road trip ka. Pero until now, wa pagyapon ka musulti na ako sa mong intention aning tanan. On why you keep on doing all of these stuffs? Honestly,
I really like you, Marian. Amot ba? Nemorang ko naka-feel o ingon ani. Bisan pa man sa mga tuig nga wata makakita, human atong kinderto ta, kay libalhin kag laing eskwelahan. May akong pagtuo nga nawa na akong feelings nimo og nagtuupod ko nga happy crush lang ti ka. But sa diyang nakita ti ka balik, karon nga dagko na ta, mura kog mura kog gibalik pagkabata. Mo ba? I hope you feel the same way too. Well, dugay na. Actually, sa dihang bago lang ko na daga. Gisearch man ti ka sa Facebook, but dili ka ingon anak updated good. So, I assumed nga dili ka gyud hilig og social media. Aw, lagi. Bisag lang ta doon, di mo ko hilig po. I know. So, hantagan ko di mo chance. Aron manguyab ni mo. Kung manguyab ka ron, oy siguro nga sugton ra sa dayon ti ka. Tinoon? So, kita na? Nga no, nanguyab na day ka? Ay, ay sorry. Joke ra, uy. You don't need to be formal. Your actions and effort speaks louder than your words. Thank you, Marian. I love you. I love you too, Joseph. Take me to your heart. Show me where love. All the stars are right. Makaingon yun ko nga kami gyud ni Marian ang gitagana sa usag-usa sa Ginoo. Wa ko magdahom nga ang crush nako pag kindergarten, karon ako nang wife. O karon naa nami tulo ka anak. O porebuyag, happy kay mi sa mong life as married couple. Di na nagotok. Dagang salamat, RMN. Mao ka mga higalan, kaagi ni Joseph, nga taga General Santos City, uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga regulahan, Got to Believe in Magic. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, lubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, kinaglibot sa sakawit. Ito silang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw ka ninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ella, hingkod ang pangidaron, usa ka single mom, pero may uyab na sab ko karon. Taga Bacolod City, punto legal kining akong suliran, kabahin kini namo sa amahan sa akong anak. Di gyud may magkasinapot. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Sobra ka na! Ay! Ila! Gusto na ha? Maigugali ko anak na! Kaptilanan ni mo buhatan ako! Sobra na kay ka! Bisag kinsa na lang babae ni mo nga ako makitaan! Nga ako masakpan! Oh! Naibaw kong babae doon ka sakad pa ka mo sa una si mo asawa! Apano ako magtuong hasta ko ingnon ko ni mo inisalbay isa ka! Mo
Niyab lagi ka. Ug dagham ni kagda. Ha? Napa kong apo. Nagpuwag na mi care pa. Sa? Kung galo mo kuno. Inan bitaw ti ka sa una. Kung sure ka ba adtong lalaki ha nga, minyo man Mayong ka to. pagbuminaw sa kinasal Lex pagyud. Pino Vlog. Kay gipasalikan lagi ko niya sa una. Nga ako yung ipulis yung asawa. Yan, ito sa dayon ka. Wala ka girl, no? Nabuhat gani na niya siyang asawa nga pinakaslan pa. Nimo pa ka? Nga gipaangkan lang niya? Ah, sakit-sakit sa tuda, Charm. Sorry, girl. Pero aron mahigmata ka na, uy. Tingalig, kausahon na kagkuhit atong care o kuhaon kagbalik din sa ato. Sugot sa dayon ka, no? Oy, never nagyod. Never na di kumukuyog niya og muuli. Makigbalik niya. Kumubalik pa niya sa ila, uy. Niya, asa naman ro inyong anak? Kani Papa, siya'y nagbantay. Ah, kumana, tana, duwa ta, ML. No, uy, kumao pa ka ko. Ay, hala no, nga no kung dili. Nga naungo man kahit anong duwa sa una pa. Dali na, ay. Oh, sige, ka na, dagan. Oh, ay mag-agi diha, mamatay ka diha. Ay pag-agi sa boot, ato sa top. Ngay kaaway, Ada, awa, matay noon ka. Ay, Ella. May nagpapanak, Mike. Kisa man siya naghain ako. Ha? Lucky girl, o gwapo kay siya. Si John. Kay, nakita na day mo. Wa pa, pero nagka-chat o nagka-video call nami. Usa siya ka K9 handler sa Montalban, Rizal. Unsa? Tagaluson di ay na? Wa na nako iksapayan kung taga-diin si John o lakyo mi. Basta kay, igwapuhan lang gid ko niya. O mura man sa pagbuutan nun. Nanguyab siya nako og akong gisukot. O kay magsige pa man og samok na kung akong kanhing kaipon nga amahan sa akong anak. Nga dili gani magpakabana og hatag og sustento. Motong, nanangit ko sa akong papa. Nga ibilin ko na niya ang bata. Kay moadto ko sa Manila. Aron manarbaho para sa akong anak. Apan ang tinuod ko, makikita ragod ko sa akong naila-ila sa duwa nga ML nga akong nauyab. Unya, Sa Manila? unta pa. Kay, naamanggot ko ikasudlang trabaho na dito. Uy, kalayo ba ito, Ila? O gamay pa rin imong anak kay imong biyaan rin ako. Sige na lang good pa. Kay, manarbaho man ko dito alang sa akong anak. Sikir, good pa, uy. Tagsarong hatags bata. Usahay mo tunol og 1K, matagsimanas bata. Apan, may panahon sab nga dili gid mo hatag. Ug ang gatas ug diaper towns bata, saon na lang. Uy, pagpadabi ang taon para sa imong anak, ha? Kay usaon to maniron, bindan mo kong bata ni mo dire. Di o katrabaho ni sa akong uma. Usa may among pinabuhian ni re. O lagi pa, magpadaroon niya ko. Sige na pa, ha? Ay, sige na. Yes! Magkita na kitming tiyan. Salamat pa. Sugatan ka ko niya. Nauni, wala ba ko'y kaila din sa Manila? Ella! Ano siya? Kagupo. Kataas ang kamatsa niya. Dogs, cute niyo ba yung mata? Hi! Ako na magdala sa inyong mga bagahe. Salamat. Huwag kiss. John. Kailangan na ba natin gawin to? Huh? Ay, grabe, girl. Wagit ko mag-expect.
Magkuhang pa ba siya na kung duha ka tuig, ha? Huwag yun ko mag-expect na virgin pa di ay siya. Kay, maon di ay nga dilik siya kahibaw. Pero tuy, kamaon na rin kaya ako magitadluan. Baga gid nimo oy. Pero oy uli asa lang imong papa ug anak ay. Ha? Kay gisong ni Kier kay gustong kuhaon ang inyong anak. Unsa? Nagkauligid ko sa amo ug naghusay mi sa amahan sa akong anak. Naabot pa mi og DSWD. Pero ako man hinoy gipakasa dito. Gusto magkikuli ang amahan sa akong anak, pero wa na gyud ko. Minyo og kasado man sabgod siya, ug maugtas ko sa kadaghan og babay. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, di magtarong og hatag og sustentong amahan sa akong anak. Og nagchat ang iyang bagong kaipon nako nga buntis siya og dili sila makahatag kay nagtigom sila. Pwede ba nako siyang filean og kaso ana? Kay unsa may connect kung buntis ang iyang kaipon? Ikaduhang pangutana, nagkatrabaho nako sa Manila ug ang akong anak gibilin ako sa akong papa. Gusto man nga kuhaon sa amahan ng akong anak. Pwede pa nga dili nako ihatag niya bisag to ako sa Manila. Total, maayo ramang pagkaputang ang akong anak nga to sa akong papa. Ikatulong pangutana, naabot na mi og husay ani sa DSWD. Pero ako man hinoy gipakasa dito. Nga gibiyaan ko kunong akong anak nga nanarbaho man unta ko. Gusto ba nga ang akong kanhing kaipon ang may katungod nga mobantay sa bata kay siya'y amahan? Ikaw pa to katapusan. Ang bata kinder na og magyaw-yaw pa siya kay sobra ra kuno ang 1K matag semana nga iyang pada alang sa among anak. Pero kadugayan namong lalis, giblock mi niyang tanan ug among nahibaw-an nga may landing day siya ug kami ang gipaningil sa landing. Nagbilin pag-utang namo. Unsay akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ella. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutanag mga problema na to sa ato ang karelasyon, kapikas, kabanay, sa ato ang mga relasyon sa ato ang pamilya, sa ato mga igsoon, ato mga papilis, dokumento, pagpanrabaho, maski unsang mga pangutana paningkamutan ng Attorney Elaine Bathanog tubag. Guys, ay gid mo pagkawala og hope ha. Naagyod ang ato ang programa ug wa tay laing kasturyahan andam nga muhatag og tambag tubag maminaw ninyo. Busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Naatay Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad gyud ipadala nato sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase yung pamaagi guys kung unsaon nyo pagpada ang inyong suwat namo. Hangyo lang yun mi please nga kumplituha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana. Ang uban mo pada kay diretso rag question. Uy, maglisod bang gud mig sabot? Kibaw mo ngano? Lain-laing mga sitwasyon, lain-lain manggud og tubag. No, kay mo matter ba para makahatag pud mig klaro saktong tambag, kumplituha please ang mga detalye. And we will really appreciate it no kung makibami taga-asa mo para makibami ni Dr. Obra ug asa na naabot ang mga golden voice. Para makibami asa na mo ang programa na abot ako malipay ko naabot tag Kuwait, Canada kay ngano man dili rasta sa radyo mapaminaw na atay Facebook account ug YouTube channel. Padagyod no sa imong kagol nga hala na busy ko ako kapaminaw sa drama. Si Attorney Elaine biyaroy nagtambag hala unsaon na lang makpaminaw pa ninyo guys online. So this muna pros and cons yun no sa social media kay kumingon lang kag information, kumingon lang kag kaning mga ingon ani no nga mga butang dako kay tabang ang social media. Kibaw ka asata na dihado kanang misinformation. Kanang
gani magpataka tag paminaw ug basa ug mga articles nya dili day mga legit magsitag basa aning mga vlogger, content creator nga pataka lag yama, pataka lag atake, mas may pagmaminaw ta. Ari mo paminaw og mga balita ahan kang Attorney Rofil Banyok nga program daghan kaayo mong makuha nga mga ideas and lessons and current events nga makasabot mo og unsay nahitabo. And of course, Attorney Rofil Banyok is a lawyer, masabtan pod ninyo ang mga legalities no sa mga issues karon. As citizens no, importante yung magpakabana ta oy sa mga nahitabo no diri sa Pilipinas kay at the end of the day magsigit tag yaw-yaw, nabahaan ta, na flood control, nagoba, pila ka milyon, bilyon pang uban. Kinsa may nibutar ani nila, di ba kita man? Gibaylo man ninyo ang inyong mga botos. Nidawat man mog ayuda, nidawat man mo sa kanang usa pa mo pinili ay. O, unya, yaw-yaw mo, yaw-yaw ay mo pag yaw-yaw. That's why muni in-ana ka importante ang vote by conscience. Nga, ipili mo lagi natog sakto, ay lagi mo mupili, kinsay nang hatag ninyo. Dawata, mumina ko yun, kung naman, hala, dawata, nga no di ay. Pero di, sayop baya gid na ha? Butar sa sakto, para makibaw ta, na anagyoy mga emerging nga mga leaders, nga makaingon ta tarong, nga posible pag yung makahatag pag hope sa ato ang nasod. Sunod pinili ay na pod, dugay-dugay pa Lord. 2028, pila pa kabaha amo agi simba ko. Pila pa kabok projects ang mga guba. But you know, vigilance is the key. Right information is very important. Ha? Usahay mo post pag go no og kanang mga legal matters sa ako ang page. Yeah, so you can also check it, Elaine Tantengco Bathan sa Facebook, no? Para matanaw pod ninyo og masabtan ninyo klaro. And then you can weigh and then make your decisions from learned information. Legit ba? Legit. Taga Bacolod City, Negros Occidental ang ato ang letter sender. Magpasalamat lang ko speaking of Bacolod no kang Vanessa Lacson. Wow, kalami gud sa iyang gipada nga Bacolod chicken inasal ug Napoleones. Thank you Vanessa and I really hope I can see you again soon. Ato ang letter sender tawgo na to sa pangalan nga si Ella. Single mom ni si Ella pero nani siya uyab. Unya, ang iyahang di makasinabot ang katong papa sa iyahang bata. Wa gyud ka move on. Unsa ba? So, ang iyahang mga pangutana una ni, di magtarong og hatag og sustento ang amahan sa iyahang anak ug nagchat ang iyahang bag-ong kaipon kuno niya nga buntis siya ug di sila kahatag kay nagtigom sila. Pwede ba nako silang filean og kaso? Ana, unsa sad ang connect sa buntis sa iyahang kaipon, correct. Wa gyoy connect. Kasabot ko, sakto man sad no nga magtigom. Pero di man na nimo pwede i-set aside ang imuhang obligasyon. Naduha lang imong obligasyon. Obligasyon para sa imong umaabot nga bata ug obligasyon sa imuhang current nga bata nang napurma nang ning gawas na ning lugwa na, no? So kinahanglan gyud nga balansihon gyud na nimo. Sa unta man, nanganak man ka, nakabaton man mog bata, responsibilidad man na ninyo. Ning himo na sa gaglaing bata dong. So kinahanglan gyud balansihon nimo and you cannot make that as a reason nganong dili ka mutuman sa imuhang obligasyon. Kay just because nadungagan ang imong obligasyon doesn't mean nga mapagan ang imuhang unang obligasyon ngadto sa imuhang bata. So dili ta mo dawat ana nga rason, sorry na lang, but mo padayon ang sustento. Mangayo tag sustento guys, no? Ela, ikaduhang pangutana, nakatrabaho na ko sa Manila ug ang akong anak gibili nako sa akong papa. Gusto man nga kuhaon sa amahan ng akong anak. Pwede ba nga dili nako ihatag niya bisan to ako sa Manila? Total, maayo naman pagkabutang ang sa akong anak ni papa. Ang iyang anak si ang papa. Okay. Di man mo minyo. So the obligation the custody of the child goes to the mother. Kay illegitimate man imong bata, ikaw mo'y na sole custody and pwede nimo i-intrigo ngadto sa imuhang parents, sa lolo ug sa lula. Just because wala sa amahan ang anak doesn't mean di siya muhatag og sustento. Feeling ako man wa siya muhatag kay wa niya nakuha pero dili man na pwede. Whether naani mo ang bata or wala, pakit-on kag sa dili, that's another story. Obligation to give support is constant.
no? So di niya pwede kwaon pero kinahanglan ka mohatag og sustinto. Ikatulong pangutana, naabot nami og husay ani sa DSWD pero ako man hinuoy gipakasala didto og gibiyaan ko kuno ang akong anak nga nanrabaho man ko. Husto ba ang akong kanhing kaipon nga may katungod nga mubantay sa bata kay siya'y amahan? Actually, dili gyud because the law is very clear. For an illegitimate child, adto gyud na sa mama. And ikaw mama mo'y makaubuot kung unsa-asa nimo imuhang bata unless no mapakita gyud nato nga dili maayo pagkabutang ang imuhang bata, di maayo sa iyahang development nga naa siya sa imuhang mamagpapa, which I doubt. So dili siya mahimong ligon. Of course ilahan ang girason, no? Kay ganahan man nila kwaon ang bata pero dili na pwede mahatag sa imuha, mahatag sa ilaha or makuha from you ang custody sa bata. Anha gyud na nimo ang custody ikay magbuot and okay ra gyud na nga naa sa imuhang mamagpapa ang bata, no? Pero siguro to buy peace, pwede siguro nga you can come up with arrangement kay ako magtan-aw man gyud gud sa welfare sa bata ba nga makaila pud siya sa iyahang papa, maka-spend time pud siya sa iyahang papa kung ganahan ang papa sa imuhang anak nga makakita no sa inyuhang bata ay lampog did kay naa man puy gihatag ang balaod nga kanang gitawag natog visitorial rights. Or ipade man ganig joint custody kanang ngadto nga riba kung maklaro lag sabot nya mutuman lang pod sa saktong sabot and those things kay para nanabiya siya half brother or half sister pohon kung manganak na ng iyahang girlfriend or lain pod nga kaipon at least maila-ila pod niya dili pod siya mag-wonder ug asa ang iyang other half no ang imo harang half ang iyahang pong makita. Of course na ang may katungod pod gud ang papa pero not the same as the mother especially kung illegitimate child. Or kanang bata nga wa na anak suds kami niyon. Ikaupat og katapusang pangutana, ang bata kinder na. Og magyaw-yaw pa siya kay sobra ra kuno ang 1K matag semana sa iyang padala alang sa among anak pero kadugaya namong lalis giblock mi niyang tanan ug among nahibaw-an may lending di ay siya ug kami ang gipaningil sa lending. Nagbilin pag-utang namo. Unsay akong buhaton? Una, di man na nimo utang, dili ka kinahanglan mo, bayad og utang nga dili imo, ihatag ng address ug asa siya, adto sila papaningla didto atong imuhang pares nga pataka lag pangutang. Ang kanang sustinto nga 1,000 in tawon, pilay plitiron, kinder, mukaon, eskwela, tuition, uniform, plite, vitamins, mugatas pa ba ning kinder? Mugatas pa siguro ning kinder, di ba? Saktong baon pa, yaya pa o kinhanglag yaya. Kwangon tingali ning 4,000 or 1,000 a week. Uy, no di siya angay maglimod-limod or magyaw-yaw ana, no? And then pwede gud nato siya filean for child support, no? Ato gud siyang mapugos og paghatag. Mang kita no mga ginikanan ba di naman gud ta kinahanglan unta maglalis ana, no? Pao nga kibaw kang anak na nimo ba ay mo pagyaw-yaw. Kay maski pagwa mo nagkadayon sa inahan or amahan anang bata ba, ang imong relasyon sa bata dapat dili mausab. Wa naman gani kay paghigugmag pagtan-aw sa imuhang kapikas nga inahan anang bata, ang gugma nimo oy sa bata ayaw intawg wag tanga. Kanang mapagan ang bata tungod ninyo pero please continue to love your child or your children even if you've lost love to the mother or the father of your children, ha? Dili gyud na constant na kay mo man imong kadugo gikan man na ninyo, gikan man na nimo ang dugong galatay ana apil ka imo na nya mulimod na hinuong ka na unsa. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.